and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kung sabay kibuhat mo na ako, Abi. Wa ko masayad kun nga ano. Pero sa unang higayon nga nakita ko ikaw pag-usama. I couldn't take my eyes off you. And yes, wa ko mamakak sa kong gisulti. Ikaw na ang babaeng nga buot kong dadun sa altar sa kami niyon. Ikaw ang ideal woman nga kong kipangita. I never thought nga sa akong pagbalik dini. Dini ko rin makita ang babae nga makapabutan ako. Ug labaw nang wa kong magdahom nga ikaw ka na, Abigail. Kalahin ikip siya dating. Kanindot ng tutukan siya mga mata. Ug ang iyang naong kagamay. Murag masuhod ra sa akong pad kung akong kumuton. Then her lips, my God, it's so enticing. It's luscious. Nairis na ang lipstick niya kaganina. Human mangaon. Pero mas pibagi pagyapon kini niya. Kay natural nga puwa ang iyang mga ngabil. My God. I can't wait to kiss those lips, Abigail. Ug kaganina, diyang ikasayaw ta ka. Samtang nagkupot ko sa imong hawak nga gamay. That was the first time sa kong kinabuhi nga gikulbaan ko. O kinahanglan pa na akong pagkalmahon ang akong kaugalingon. Cause I'm shaking. Damn it. Mura kong teenager nga naduol sa iyang crush. Her body is so soft. Abi, maako ka. I don't care kung ano sa imong kibuhat ako. Pero wa na ko'y planong palayan ka. Ali na lo, kaon na. Ano nga kuraman? Ikaw eh. Busog pa ko lo. Maragwa pa ko kahilisi sa akong nakaon kagabi. Busog? Sigurado ka? Oo lo. Mahala ka. Basta kauro niya ha kung gutomon ka na. Dili mahimo mapas mo ka, Abigail. Kay maglisod na kog higot ni mo sa ligi kung mabuang ka. Sige lo, kaon na lang diag imo ha. Mubalik ko sa kwarto. Tahion ko lang tong mga porol nimo nga nabuslot na sa tunga. Ingon man ang ilukan nga nagisi na ha. Sige lo. Kaluoy ba ya sa akong apo? Nakisabot ko, Abigail, kung nganong naingon ka ana. Tungod ni Andy. Kisira na ang pultahan. Nilakaw na si Lolo. Human ko makapanay, magpalit kong newspaper. Dili may magpundok og dukay. Kinahanglan makakita dayon kog trabaho. Mga apply na sad ko sa mga eskwelahan. Ug samtang wa pa ko madawat. Musuway na lang sa kong mag-call center. Murag may mga tunog man nga gikan sa sala. Ug mihunong tungod sa pultahan ng kwarto. Mubarog si ko kadiyot. Nibalik si Lolo. Lo? Oo, may tao sa sala.
Tan-aon ko una. Kung si kinsa na nuktok. Oh, Hi. Jeric? Niya ka? Nakunsa ka din eh. Di ba lang ko ni mo pa dayon nun? Ha? Nakalakaw naman si Lolo. Tuwa na siya paingon sa inyo. I know. Di ba sa si Lolo ni mo nga tuyo? Ikaw man. Ha? Well, kung dili mahimo nga mupadayon kag lalaki sa inyo kay ikaw rang usa. Di ko mamagos. Can I just invite you out? Please? Para ba ko makaligo? Madugay pa ko. I can wait here outside. Sige. Salamat. Nang! Nang Masing! Nang! Ay ngano ka, oy, Lucas! Hala! Lagi ka nang. Hindutun ta kayo akong adlo pero spoiler lagi ka nang. Uy! Bundak magay akong nga binunyagan. Lucas! Ay, unsa day itawag dako nimo nga Lucas ka man? Lucy nang oy. Grabe sa nimo oy. nang. Agay, oy, ala, manguyog ka, manggod, mangupot ka, magbukton diha, uyugon, patad nimo, usa ba'y tuyo nimo? Kuan ang bagat, ang gwapo nga lalaki nga bago lang misakay siyang sakyanan ba. Kanang nagparking diha, kinsa na? Ilaila ko na ng bi. Nayabag ka naman tingali. Usaom na ko pag ila-ila nimo nga wa man ko makaila. Dito mo ko na siya gikan sa ilang nuyhuan. Itagi ko pa kanaog niya. Wala. Misita tingali siya ni Abi. Uy, kagwapo. Minatay. Sus! Pagpataod ko matres kung mauyab ko na kay mapaliwat man ko. Dito gikan sa ila ni Abe. Unang, uy. Pero wa mo dayon. Nibalik og sakay siyang sakyanan. Dito gikan sa ila ni Abe. Hala, tuwa ba sa ditong akong anak si Ande? Ay, naman ako kaliko. Kapuya ini magdalit-dalit ang kaliko eh. Nyalain man sad kay papaaboton akong dugay si Jeric. Mag-ilis pabaya ko. Pero ngano ka ang nasaag man ang tawhana din eh. Sige na lang, uy. Mitando na rap ako. Magawas ako din sa banyo. Muban ka niya? Ay! Andy, niya ka? Mas una pa kung naabot atong hambugiro din sa inyo. Unsa? Wala di ko kita nimo. Unsa ako pagkakita na ko nga. Wa mo ka mangita. Milahos mo kag ablis pultahan. Diyang nanuktok siya. Unsa man? Nagsabot mong duha kagabi pa? Maong bibiya ka nga wa mananghid ako dito sa ilang dina. Unsa? Wa. Wa. Pero muuban karon niya. Nangimbita raman. Imbitaron sa teka. Andy, mahimo pa. Ayaw pag binata. Excuse me, kay mag-ilis ko. Uban ko. Unsa? Mag-ilis ko, niya mo uban ka. Uban ko kung asa mo. Ha? Di mahimo. Nganong di man. Unsa man ako sa pagpasabot ko nganong ni uban ka ha. Ingnon ako nga ni ayaw ka. Tingna nga. Nagselos ko. Andy, sad, uy. Nagselos na gid ba ko. Ha? Nagselos na kay ko. Bag-o pala ginay nang naabot tawhana pero murag nakuha na niya ang imong atensyon. Dili na tinuod. Oh, asa man ka? Anong nisod kag apel diri sa akong kwarto? Uy, gawas ba kay mag-ilis ko? Dili ko. Bantayan ta ka. Unsa? Hoy, Andy Moran. Ayaw kog dadas sa ingon anak ni mga moves ha. Dili ko madaan na. Asam di ka mada. Anan lalaki ha? Andy, mahimo ba? Unya ang magsulti. May nagpaabot ako sa gawas. Unya di ko masugot nga muban ka niya. Wa kay mahimo. Uyab ta ka. Uyab lang. Lang? Lang na lang ko ron. Andy, please. Please. Maikog na kong mubalibad niya human ko makatando. Oh, ing na lang nga.
Misakit ang imtigan. Andi, uy, di siya mutuo, ana. Ako mo ingon. Unsa, di mahimo, unsa ba? So, muuban yun ka niya? Bisan di pa ko musugot, ha, Abi? Andi. Sige. Nakasabot ko. Mas dato mo siya. May nakabuot na. Dili parehas na ko. Andi! Andi, di na tinuod! Andi! Dili na mo hinungdan, Andi. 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 Sprayan ako sa kong perfume kining sud sa skinan. Aron mas muhumot sa iyang pagsud. Yan na kato siya karong tawad. I hope I could impress Abby. May miyabli na silang pultahan. Tali agun yung nahumanog. Dili si Abby ka nang mikawas. Ug nanaugikan sa ila. Nakaila ko ang tuwana. Kauban ka na nila gapon dito sa amo. Si Andy ka na. Nanunggikan siya sa sud sa labay. Unsay iyang gibuhat gikan dito. Abi ko bagdili mahimong mudayon ang lalaki sa ila kay siya ramusa. Pero nganong dito gikan ka ng tawana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!